Tina Maria, tag-ana. Dilian ya clear kay basig na itao. Sige. Uy. Hala Maria, tingsa. Na si Dulong Pawiks. Tago ta. Hala, patay. Inita sa panahon eh. Relax ako diri sa kunduyan di kay unya na lang ko mo agtos akong sagingan mga hagbas. Tagpilaw sa ko diri kadiyot. Ito matong saba. Mura man tingog sa mga bata. Idaman-daman na siguro kuha ni ba kay grabing badlungo na itong mga bata ato. Dili manguhag kahoy. Manguha sa kong mga prutas. Hala. Duda ko ani. Murag saging na po target ato. Ako ito na saging nga di ko kumpiyansa atong mga bata ato. Magdali ko be. Bakit madunggan ta? Di ko kumpiyansa atong mga bata ato murag sila gutong niagi ba. Tura akong gingon ninyo nga saging ko. Hala. Oh, di ba? Lalong Maria oy. Gani atong kaon. Murag mga bata gino tinguga ba. Hindi makakalamian. Nagsaging ani ron. Tina Maria, tag-ana. Dilian ya clear kay basig na itao. Sige. Uy. Hala Maria, tingsa. Na si Dulong Pawiks. Tago ta. Hala, patay. Naman. Naman ko ganina ng mga bata. Guni-guni ra siguro to na ako. Ganinang nalayo patap itin banana. Tapos ulat limo na kayo. Budak ko ng mga bata ba. Naara gyud ning diri dapit. Naa siguro ni sa unahan ba. Gingaw man, mabay kaslikas. Kung naaman lang ganito mga bata ato, pakya silang plano. Kaya nahiringan ako sila. Clear. Kirara. Manguli na lang ta ninyo. Naman si Dudong Pawiks, masakpan pa nung unta. May pa. Manguli na lang ta ninyo. Ay, kinadlok na ba ako? Naunsa man, manguli na lang ta ninyo. May pa. Nadlok na ba ako? Nagkurog-kurog na kuskadlok ba yun? Sayang ko yung taging ba. Ayun, nagsayang-sayang di Maria. Masakpan pa nung kanin. Tara, tara.